Grace! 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 Saan nagibaklag ni brother diha? Oh, namaklag ka Grace. Grace naputuyo anak rin ba? Oh, tak yung pamaklag ni mother. Suga ni mamaklag ni brother, oy. Tao, grabe o, pating tuwa-tuwa do. Ito, kabis ulas kibat yan o. Wala. Nila ka matawag ng trabaho. Patay, piti na po nero. Tinggal skibat ya, pre. Wala ni skibat ano, kinilakaw no. Patay, di ko na po na yung asawa. Di kamang na pong brabe rin yung asawa, oh. Ano man as panilip, pre, no? Ano nito, pre? Parang kibo. Grace! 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 Uyos trabaho na ako eh. Arang-arang kay nahuman ako hagbas. Ako man day magluto day sa balay ron kay wala akong asawa. Uyanin ko ano eh. Kinsa man ning gali sa kwarto? Ila ko ani ba? Bidaw be. Hey! Pre! Kasi toyo rin mo na, pre. Wala akong asawa diya, akong gitaguan. Di yun mo na undangan akong asawa, gyud. Hangtod din mo makuha sa may kuan mo na akong asawa, nga na naman ko. Naman gud mi sabot unta. Kasi nay sabot. Ang lililion man mo diya. Kung nakaisabot di manuktok ka. Manuktok kay ko do kay mo gawas. Nyay mo ding lilion. Abi kay na kung Ay naa nagkuan. sulod. Sa may problema din mo nang nganong imo man yung kuan na. Di yun mo na undangan akong asawa, pre. Wala man ko. Wala mo ko'y banana. Siya may sigig pamugos sa kuha. Gikapoy biya ko pa gigag trabaho, pre. Gikapoy na po ba ko direk panuktok ko'y tao. Ngano mo kuan man kana akong asawa? Ug na kay toyo sa kuha day ka mo kuan. Ano dito man gikas akong asawa mo kuan? Anong sa imuha man ko nga kami may naisabot. Labot man ko kay asawa mo ko na. O bisag nagkuyog. Danihara ka diri no? Bisag nagkuyog mo. Kuyog ka. Danihara ka diri. Pangutana pa Kuan pre ha. Lako dito. Mangito yun mo. Mangito yun mo ang asawa pre ha. Ayun, tuo kag di ta kasuklan. Ano ba? Ano sa mga yan? Ngano? Ito kuan pre ha. Gikan pa ko trabaho kapoy kayo nyo. Labot. Check kuan ano sa ko ha. Tugikta ka diri. Asawa pre kay imong asawa gyud. Iko katawa trabaho ikay, kaya ka nalipay pre. Imong giring-giringan na. Di ka muhawak diri tawaan na ka ha. Unsa man? Ha? Sige, sige. Unsa man? Sige. Unsa man? Di ka mo lakaw? Di ka mo lakaw? Ha? Kuya ba, matigbasan. Unya. Matigbasan ko anak Fred. Unya gulgulong pa ng liyog nimo. Sige, musukol ka. Bebe. Uli. Ikaw kuwan ha. Balik pa no. Kung naa day akong asawa dire, wa na pud. Ukoyon na pus bugoy. Narado ta kag manguan. Narado ta kay nagag. Tawana to. Balik ka dire. Yaw, te kung balik ka din ng tawana ka. Agag sulong. Pay, mo tayo asawa, good ba? Isa ka dagag sulong. Ay. Sabi. Wala na guro yang bana diri kasi nanas Grace. Grace. Wag na.
man iyang bana sa ato pa si Grace ni. Grace. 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 Ginsa man eh. Ikaw na po? Asa tong lagaraw na ako. Ada. Ayo ba? Ayo. Kita mo undang? Aga! Kita mo undang? Agay! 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 Sir! Boss! Agay, boss! Boss! Pati ako imo na kong talungon ha? Agay! Bay. Abi na ko kasawa na ni nako imong kuanon, pati ako imo day kung kuanon. Okay batasan, pati lalaki imo nang unayon. Sir, tama na, sir! Dapat nimo bukbukon og taman hangtod nga nimo kag lalaki. Sir! Sir! Saman. Tama! Pagkanina. Tama! Hawa dire. Tama! Sir! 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 Agay! Ah. Agay! Agay! Nanti ka. Na. Saman. Tama na, sir! Ha? Sir! Pati ako imo na kong remedyohon. Tama na! Ha? Saman. Di gyud ka mohawa atong kutsilyo na 45 na ako diri be. Sir! Hindi na kumusap! Ikaw mohawa diri. What's up mga katang na mga shoutout di ay sa akong family sa City Tinago, kay Mama Yolanda, kay Manang Emily, kay May Taran, kay Jean Ligo ko, and to my friends si Vivian and sa Rosel Ann, at Mayra, Excel, and sa tanong friends na ko, and also sa mga nag-chat sa ko sa Facebook, kay Sir Rex King, kay Jansky Catrice, kay yung na siyang luwi kay nagpa-shoutout sa kuwana, so hello sa mga kuya Jansky Catrice, and sa ibuok namin ng tanaw sa sa mga fans, supporters, thank you so much, shoutout sa inyong tanan na. So ako lang sa isa karon na kay busy man si Dodong, so wala pa siya karon. So sa mga nag-shoutout nila sa YouTube sa nag-comment, sunod na lang mo i-shoutout mo next video. Then ayaw mo kalimot o follow sa mga Facebook page, then subscribe sa mga YouTube channel. Okay na lang, kaya salamat.